Giinagurahan na ang 14.7 million pesos nga Provincial Veterinary Quarantine Service Center sa Barangay Old Bulatukan, Makilala, Cotabato kagahapon, Hulyo 18. Ang pasilidad dakong tabang sa kampanya batok African Swine Fever kon ASF ug avian flu virus nga gikonsiderang dakong hagit sa hag ug poultry industry sa probinsya. Ang proyekto gipunduhan sa Cotabato Provincial Government niadtong 2018 ubos sa pagdumala ni Governor Emilio Lala Taleño Mendoza. Pinaagi sa pasilidad, mamonitor ang tanang livestock ug poultry animals, apil na ang mga processed meat products nga mosulod sa probinsya aron malikayan ang makatakod nga sakit sa mga farm animals nga dakong hulga sa sektor sa agrikultura. Sa iyang mensahe, gidayeg ni Bureau of Animal Industry 12 Regional Veterinary Quarantine Officer Dr. Castor Leo Ejercito ang provincial government sanglit ang Cotabato ang dunay pinakadakong veterinary quarantine service center sa tibok rehiyon 12. Mismong si Cotabato Governor Taleño Mendoza ang nanguna sa inaugurasyon. Nagpasalamat si Governor Mendoza kang former board member Loreto Gabaya nga mao'y author sa Provincial Ordinance No. 558 kon enacting the Veterinary Quarantine Ordinance of Cotabato Province nga dako ang nahimong kontribusyon sa pagpatukod sa pasilidad. Gilara usab ni Mendoza nga hatagag prioridad sa provincial government ang kaayuhan sa sektor sa agrikultura aron makasustener ang food security program. Lakip sa gipasalamatan sa gobernadora ang Bureau of Animal Industry 12 sa paghatag og disinfection truck na maoy gamiton sa operasyon sa pasilidad. Mitambong sabkuyog ni Mendoza ang ubang opisyal sa probinsyal nga gobyerno sa Cotabato, mga department heads ug uban pang stakeholders. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.